Kay kulingaw at tabok ron. Murag miingaw man tabok. Ito ni ako isaw. Mulakaw ang walik uban. Sa man tong pan? Kuha tong pan? Asa man gibutang? Oo, kuhaon. Mas tapir. Kamsa mag-ilis ako. Na. Asa man ni Bang? Wala man diri Bang. Yan dua ka buok pan? Sus. Dua na lang man eh. Guys, ako din yung ilaro ng papa niyo. Ako na ipatag-an sa iya guys. Ug makatag-an ba siya ani? No. Tagnaan na, unsala na siya. Tagnaan, unsala na. Tagna ba? Unsala na. Unsala na siya. Saging. Dili eh. Tagna, unsala na. Butang. Pwede na siya butang. Pwede butang. Pwede bagay. Taga klo. Part na sa babae. Bra. Dili. Di po na siya part sa babae gyud. Laso. Si laso. Uy, para sa kababay. Usa lang laso gani. Marasa ka ng pugong. Pataka pugong noon. Sa padyo na diya. Kano tika klo aron sayon. Yan tika. Letter B. Part sa babae. Letter B. Oh. Usa mang part sa babae nga letter B. Dili eh. Dili. Letter B makaw. Oh, na pa may lain ana. Apa lain? Di man ang ngalan. Apa ngalan ang lain? Ay, bra. Si bra. Kalayo kayo part sa babae, balibuon gina siya, balibuon. Bulbul. Bulbul wala kalayo ro kayo. Naabot ang bulbul. Unsa man na siya? Uy, letter B makaw. Oh, tibi gani. Pamalay letter B. Bangag. Bangag sa mo. Balibuon? Dilat. Di po. Layo ra pug kaayo. May saro na siya. Kadaghan na hingalitan. Hawa diha. Dabot, salan. Usuwa ka balo? Kasayon anak kadaghan. Bye. Ha? Bye. Babae, part na lang sa babae gali. Usaw na siya. Baby. Si Bibi. Pataka. Part sa babae, baliboon. Dilat. Bulbul. Mas ba? Makaon kaya siya, makaon. Sa lomon ug dagat. Oh, usalong ka. Makaon na siya. Makaon may dagat na. Usalong kag dagat. Di ba, usalong kag sapa? Kaon na siya. Bato. Si Bato.
part agad sa babae na bato na hinuon. Saan pa ka ba part sa... Di ka katagaan na, klaro na oh. Letter B na ka ni, B. Dili no. Lisod kayo no, ngala na. Ako to, sa harap. Ah, dili may balaan. Dili. Ah, mo'y kadaghan. Part sa babae, balibuon. Ayan, Buhok. si buhok. Buhok. Part ka rin sa babae, nga Buhok balibuon. kani. Buhok. Ah, buhok. Kaya ako lang tangon, aron magbasa ni mo. So, Oh, ano ba tinaw? B, sung. bisong. Daghang kayong ko. Oh, ya. Dili kay bisong. O, mamaya na ako tatak sa kong... Na ako ang... Juan. Hindi ako sabay bilat, sabay bisong. O, mamaya na. O, Mamaura mo na. may nag... B, lat. Nga, kay... B, sung man. Na bisong kay bilat, mamaura mo na. Ako gani. Nga. Mamaya na kasulat. Mamaya ako patag na ni mo. Ito. Bisong. Saan ko na para sa babae na bisong? Baka ni. Bilat raman. Nga kay ang isulat. Lahi man. Oo nga. Ito balo. Klaro. Ano siya? Bisong. Bisong.